ay. Andiyan lang ta sa ilawom sa Katri. Andiyan tayo Paris. Sukad nga. Nilayas ang akong asawa. Pila na katuig. Wa, nagyug ko ka. Pinumdum, asar na siya pingon. Way padadag suwat. Di sa nawam. Nawam sa cellphone. So, di kayo tawagan ta. May cellphone. Posible kaya sa wahaw. Huwag itong mingaw na ko. Kaya may kagahapon kung mingaw. Lagi nga grabe kalami. Itong kayo na. Kaya na ako'y anak ko sar ka buko. Wa sa niya dada. Problemahan. Yan na at ako babae nga naibugan. Problema. Isa ko kaingon kay. Bapa mo siya god niya. Tampok. Pero parehara minsan kita sa puto. Kanlaayat sao kana ko pag-ingon na bayana no nga. Nahikugmar bata ko kaya na niya. Kumao mo. Diskarte na rin ng parting babae. Sukad nga, bibiyaan kong asawa. Kita niyo. Asa naman si Papa, oy? Oh no. Sa makadira pa? Saman. Sa Champit na. makadiri ba? Antos ang ganit ko aning parting kumuta ni Dani Napita. Itong sana mo. Sukad pag kuha ni Mama ba? Pag layas ni Mama. Ano man ka? Pero mim, di ka mo standby diri. Dadako na lang ko. Sige po, kuhan diri. Bang gamay pa ko. Kaya bang gamay pa ko. Bibiyaan ako, Mama. Saan mo nga. Mao sa di ko ang bayan diri kay mawa man akong problema diri nga. Maguna-una si mong inahan basta diri ko. Di na ko makauna-una kay ang ako mo nanguna diri ang kinilang kaaslom sa bako kinsa ni bako Ito pa naman, lingkod na dito pa para ka. Kuhan dito kay. Grabe nang baho lang sige kay na ako istoryan mo be. Baho. Na ako istoryan mo be kana importante kay be. Para mawa kung kaguol ba. Dako na maging ka niya si mama nimo. Wa na mi gito siya mo. Uli unta kana una na nato. Una pas gamay pa kami uli na tato. Wala na ko na igan na nga babae be. Tambo gwapa sad. Pare-pareha rin silang Mama di ay. Wah, katos mama nimo nga di kay to tambok. Dambuhala naman to. Tingnan ba og mo kuan ka kay ngaban ko na ang problema be. Di ko ka mamuingon. Sayot na kayo pa, oy. Oh no. Kuhan na huna. Ano ba siya? Ato mo siya. Imo sayawan. Wala ka problema. Imo sayawan. Sayawan na ako. Oh no. Wala kong baton niya sugton ka ko. Sugtong ka na. Kaya ako may mo, ano basta ako nalirim basta siyawin na siya ka ng sabi mong ganahan di ka. Sige. Uban ang kunin mo. Salamat na kay. Kaya wala Hindi ka ko Sana all. Hindi sa papa ni kay maminyo na to. Kung maminyo na to, nana kay mama kasan. pero stepmother ako to. Oh, unsa stick mother? Step. Aw abi na kong stick mother. Buong chokok na. Ato tuon kay mintras nga na aparon. Kita anto na ko ganyan nagigudling ko to dito. Nya, wa pa ba ka to? Oh, makakita karon tanawa niya. Bantay Na. puti ha. Oh yeah. Sus, nasa ni kong silingan nga yudo. Siguro mag-isigdudaan ang iyang anak nga. Parehas sa niyang kito. Iya ba ka ng anak nga? Bata man niya siya. Pati anong grupo niya? Mura bagay angay ng tawhana. Dudaan ang iyang anak. Parehas silang putot. Sana all. Ay, Oh no. Wah, wah pa mo. Wa pa. Pero siksi siya pero Ampay na ko sa ulo. Ya unsa tay mo Oh, no. ingon lang nga. basta ako rin ingon basta imong sayawan siya. Sige. Kinaginam-ginam. Oh yeah. Na siya ay mo na siya. Ay mga. Oh no. Ay, pwede rin ka. sa ginuldoon ninyo dire ang mga anak. Di mo gud biga ba kay
nalagi ta ko tuyo nimo ba nga importante kayo kay Sana all. kanang babe ka nga dugay-dugay na ko nga biyudo ba? Buhe. Biyudong buhi. Kaya? Wala niyang tuyo dre. Kasi strikta. Oh no. Ya. Katong ito ba ton? Miga. Kanan. Ginawa ko, pag puya ay, mura na kang tubo ng tambaon, kawas lubot. Oh no. Sana all. Pati kay kamuskat sa ayaw, gauna pa yung tiyan. Hindi na siya manimo ba. Hindi na siya. Kung na yung tiyan, oh. Sa taon, sayo ano mo, kawan naman. Habi kay Tugal-tugal, dahil mo ikaw, kaya. musikat. Sana all. Pag naway na ko. Nga ni una tiyan tubo na mo ya. Ikaw, wapo din ang sinina nimo, kabatian ang sinina nimo. Oh no. Ayun eh. Kanay mong purol. Wapo din ang purol nimo. Okay ni. Sus, Ayaw pag buot ko sa wapa lang ka pero kung batian mo sinuloban, mura kag di kubay. Okay, tiyaw mo na. Ar-ar yung mo dire kayo. Makaw na. Manaway man lang di ay mo. Ano dito ka? Sa tinuod nga. Awara gyud. Bati na mo kay Sinayawan Oh, ka. no. Murag tubol. Tubol. Samok. Kay asam di ka mo pabor dai sa ako aw kanang bayana nga ako naibgan. Sana all. Dili ka na. Murag tubol. Oh, no. Nakabulit sa. Ang sinina niya ay nagbangag-bangag lang. Ngom gani na siya tarong sinuluban. Gwapa lang siya. Mao rin ako naibgan na nang iyang kagwapa. Kahinawayo ninyo. Ikapod pasaway-saway ka. Naigbangag bitar ko sinina. Pero hay ka, daghang bangag ka nang imong ngaw. Oh no. Hinawayo mo dagko. Are, mo dire sa mo. Wala mo siya. My God. Tigil ka hari ay. Digid maayo. Tinuod bitaw. Murag tubol. Nakabulit sa. Lubot. Asam di nga ko may imong amahan. Nya kato. Naibog ra man ko aton niya pero wala ingon nga. Nagkuha kay mo gani di ko saon ako pag ingon niya mo to istrikta kayo yung katabangan ko nimo. Magani ka na. Guwapa. Strikta di ata. Mao gani. Saon ta man na. Tapyakan di ka dira. Oy, batik mo kay kanaw. Ya, ikaw ganila kag sayo-sayo ka. May lamay kay murag tubol na. Kabulit sa. Lubot. Dira ka. Oy, panoy. Na. Tingin daw. Dira ka. Oy. Astang anak, isaway. Ito tigit sa tinuod.